Kana sa mangyud ko no makaingon ka nga sobra na ang imuhang pagtabang sa imuhang pamilya. Para nako noon sobra na sa pagtabang sa pamilya kung nagsugod na sa pagguba sa imuhang kaugalingong kinabuhi. Kung pareho ang imuhang lang gisacrifice imuhang mga needs, ang imuhang bills, imuhang peace of mind, kana bang dili nakakatulog ini kagabi, sakit na kaayo sa ulo, labad na kaayo every time mo tawag or mo text sila nimo, kana bang burden na kaayo ka, dili na ka mahimutang kay dili na ka-happy every time mo contact sila nimo or even your own family needs para lang ba sulbaro nimo ang problema sa uban. Basin panahon na siguro nga maghuna-huna ka nga magbutang na kag boundaries. Naa tinuod tayo responsibilidad sa ato ang pamilya dito sa Pilipinas. Pero naa naman po tayo atong responsibilidad sa ato ang kaugalingon ug sa pamilya nga atong gitukod. Ang pagtabang manggod sa ubang tao kinahanglan gikan gyud na sa comes from love. Dili ba nga mutabang lang ka just because nga napugos ka bati magud kaayo na siya, dili pod tungod kay nga na guilty ka, mauna nga mutabang kanila or mahadlo ka nga basin basulon kanila, bati na pod kaayo na siya nga sitwasyon kay usahay manggod kung moingon nga ni kanila nga dili basin panuon nga pagbalibad mo sa ilaha mahimo pa na sila responsable kay diha ni man nila ma-realize nga kung magbalibad kanila diha naman sila makaamko nga ang imuhang pagbalibad dili na kakatabang sa ilaha, so mao pa nay hinungdan nga makapaningkamot sila sa ilahang kaugalingon kay tungod kani balibad ka sa ilaha. Kung ikaw naka-experience pang gani kag na karon siguro huna-hunaon pod nimo og kinahanglan ba nimo sila paduyonon og tabang or dili kung bugat na pagid kaayo. Naka-experience na ba ka nga ang imong pagtabang nahimo na ba hinuon og burden or bugat na ba ka para sa imong kaugalingon kay og ingon na naman gani undangin na tingali na kay dili gina siya maayo para sa imong mental health.